Anak. Baboy. Asa kani? Kani baboy. Kani day, trin-trin day di ka ginahanan ni. Baboy ba? Baboy ra. Baboy. Baboy. Baboy mo ganahan? Baboy. Nganong baboy man mo ganahan? Baboy kuga. Baboy kugahan. Baboy kugahan baba. Lagi ka na, lagi. Baboy. Lagi. Imo ni baboy, imo ni. Ako ni baboy. Imo lang na, ay uli lang na baboy eh. Baboy ba? Oh, lagi. Oh, imo lang, kana lang. Oh, kana lang. Wala, kana lang kuan papa, kana lang. Lagi kana lang, dali wala. Wala na kana lang. Dadala na, imo na. Wala baboy. Wala gahan ka baboy. Ganahan ka baboy, imo na baboy. Wala. Una nga babae, pertig yung guwapaha, panit niya. Pertig nga misa, pertig lamia. Yun na ang silingan na mga guwapa. Grabe siya kagwapa. Hi guys, what's up? Laag mis akong bibi gamay ron daray. Kuyo isang inahan. Kanang bike ba? Oo, kanang bike. Mili siya guys, mga bike kuno guys. Bike ba? Kanang bike. Wala. Dara, asa na kana? Kana. Ni pang babae man anak. Tala. Pang girl. Tala Dali. Lakaw ta. Nakakata. Dali. Asa man ka? Kana bike ba? Asa ni nga bike? Kana. Kani, guniti ko no. Pang girl man anak. Ayaw. Pang babae ba na? Ayaw. Ha? Pang babae. Katahor na kayo? Gangster. Una na, papa? Unsa man na? Bike? Pambabae man na. Panbay-bay. Bati na eh. Pati na, oy. Kita talain. Tata, alain, oy. Hindi, ngita lang talain. Asa man ta? Hindi ka tatoy. Ha? Kana ba? Asa man? Dali, nakulakaw ta, dali. Mga tuwaan. Dali, asa ta, dali. Sunod ko nimo. Sunod ko ni guys. Ay. Asa man ang? Tala. Asa man na? Una man na. Ha? Una man na di ay. Unsa din na? Mga plato man na. Mga plato na anak. Mga patlo. Ni. Ganahan ka na plato. Kahan ko anak. Ha? Kahan ko anak. Asam ka? Ni, kulakaw ta dali. Ito ta mama. Kainit. Angkay. Doon na ikaw. Nay anak papa oy. Ha? Nay papa anak. Nice ni. Nice ni. Luto ni na. Wow, guba man na. Baba. Wow, nice na. Anday na. Under man. Anday. Papa. Ano na papa? Car? Kay. Papa. Mga duwaan papa. Mga duaan. Asa man mga duaan? Kana Lo? Na adi ay. Di ay. Ada yung mga duaan. Anday na. Oh. Papa. Teman. Kolo, pila na, pila. Ha? Kay. Pila na, Kol. Pila na. Hatukiya. Ha? Hatukiya papa. Natuog sila? Sabo lagi ka. Sabaan ka na. Ayo, sabo ha. Na papa. Di na doyot papa. Indot anak, karnak. Indot. Ganahan ka anak. Tusong ko Ha? anak. Mga doy papa. Hmm. Kay.
idol papa. Dara di ay. Saya si idol. Sakpan di ay. Apa? Anak. Nakay papa. Ikaw lang sakay, di mo ko sakay na dako man ko. Aku. Bugat man ko. Aku. Bugat man ko. Aku yang takay. Dali sakay. Aku takay papa. Maya ko di mo nak. Di sakay. Maya ku takay papa. Maya di ay sakay di ay. Di sakay andar. Nyeng. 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 Pipi tuh mana? Hah? Pipi tuh. Hah? Pipi tuh mana? Unsa? Pipi tuh mana? Bibitoy na. Pipi tuh. Unsa? Ang baik. Pipi tuh na. Ang baik. Apa? Oh, anak. Takay ko papa. Sakay maya guni mo ano no. Maya ku takay papa. Maya guni mo. Dali. Angkay. Andar. Nyeng. Andar. Andar dali. Hah? Dia mga tao. Sila? Mga dia. Dali, andar ta. Dako ta. Dali. Andar. Uy. Andar. Sakay ko. Hala, sakay. Sakay ka nak? Sakay ka? Sakay ka anak? Takay ko anak. Ayaw mo guni mo no. Papa. Anak. Anak papa. Ha? Anak papa. Unsa? Angkay banana. Unsa? Ngano man na? Dali, tanaw ta diri. Hi Herbit. Hi Herbit og papa. Drive. Dito mana? Ha? Ata bibig toy. Bibitoy, lakaw kay binay bibitoy. Kung asa na mo sa tabong tag bibitoy. Kaya. Dara. Kaya di ay. Dara di ay asa dapit. Kaya. Dina ganahan na to. Una dali lakyo ta, ngita na sa talain bibitoy, dali. Hay dati oh, hayati. Asa mo kanak? Asa mo tanak? Uli na ta? Unana. Unana. Ha? Unana mga toy. Unsa man ang mga toy? Mga toy na. Mga toy na. Mga toy na lagi. Mga toy lagi na. Nindot anak. Undot. Sakay anak kana. Katulang usa sakay. Kato. Ha? Katulang usa dali. Kato. Ay. Katulong usa dali. Nindot usa. Kato. Dali. Kato. Ay. Ay. Kana di ay. Ha? Mayaan na ka. Sakay mo. Takay ko. Sakay ko guys. Takay ko. Hi guys. Hi guys. Sakay ko. Takay ko. Takay ko papa. Maya guni mo nak. Maya kutay papa. Maya guni mo nak. Magkulay papa. Maya kay drive anak Mau ka drive nak?
Oh, mo yung gudi mo drive anak na. Papa dahil din mo pa drive papa. Hoy. Din mo pa drive papa? ko. Rum ka? Ko, Papa. Oh. Drive ka nak. Ada anak. Unsa mo na? Unsa mo na? Una mana. Ha? Ko, Papa. Oh, brum behirbit di ay papa. Ko, Papa. Oh. Ko, Papa. Oh, mo ya guni mo anak nak. Aku takay Papa. Mai ka. May ko. Mai desi. Ada anak di ay. Ada anak. Papa. Nagbrum ka? Oh. Anak, Baboy. asa ka ni? Kani baboy. Kani day, trin day di ka ginahanan ni. Baboy ba? Baboy ra. Baboy. Baboy. Baboy mo ganahan? Baboy. Nganong baboy man mo ganahan? Baboy kuga. Baboy kugahan. Baboy kugahan, Papa. Lagi ka na, lagi. Baboy. Lagi. Imo ni baboy, imo ni. Ako ni baboy. Imo lang na, ay uli lang na baboy eh. Baboy ba? Oh, lagi. Oh, imo lang, kana lang. Oh, kana lang. Wala, kana lang kuan papa, kana lang. Lagi kana lang, dali, wala. Wala na, kana lang. Dadala na, imo na. Wala, baboy. Wala. Gahan ka baboy. Ginahan ka baboy, imo na baboy. Oh, wala. Oh, baboy. Hilom na. Ay, mama. Na baboy na. Nahilom na, baboy mo. Baboy ba? Baboy lagi. Hilom na. Pinato, baboy ba? Oh. Pinato, baboy. Oh, imo na ni baboy. Ako ni baboy. Oh, imo na din na baboy. Ang baboy. Sila na eh? Ayaw ba? Patang ang baboy pila. Ito, ding. Pila ni. Ayaw. Sila na deh? ba? Sila na deh? 106? Sila na eh? 100 sila na? Ay, isa na diri. Les man ni. Les 10%. Nawa dahil palag na. Baboy. Ang baboy, mama. Oh, lagi ang bago kaon na papa baboy. Baboy, Kaon baboy papa. Amin, Papa. Oh, pinon. Opinon. Oh, pinon na to ang baboy. Opinan ako, baboy. Oh, pinon ni papa ang baboy. Opinan ako, baboy. Opina, baboy. Lagi. Opuni, baboy. Opuni, Oh, tanaw mo ano? baboy. Lagi upin lagi. Opuni, baboy. Upin. Opuni, baboy. Lagi upin na papa. Ha? Nababoy, papa no. Kabuhi na baboy. Nakabuhi na baboy? Wala. Nanay baboy dudong. Oh, nano ka baboy nak? Anak ko, baboy. Oh, Baboy. anak ko baboy. Nanak ko, baboy. Oh, yo. Baboy. Oh, Lawag baboy, bing. Nakailawag, bing. mana kalawag baboy? Mga baboy ba? Baboy ba? Wala na baboy patay. Wala baboy ba? Ay. Na baboy papa. Mm. Na baboy papa no. Mm.